Manan sa kaawit. Kumusta ka na yung tanan ng mga artista na maghatag o kinapuhi nining akong suwatampo. Ilabi na sa libo-kalibong tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ako si Josephine Lihan. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong sugilanon, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Where Are You Now? RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Merkening usa ka babae nga taga Bagakay, Sugod, Cebu. Nga tumatatampo, nagdas nga niya Josephine. Oh, ikan maigot ng sildo na ko, ha? Bajita to nagtarong. Ayaw ka bala ka. Badjitong gitaw ni na akong tarong no. Aron mainat pag ginisunod kinsina. Kinsi tapos rabang imong sweldo. Maugyod. Bukoy labas dudong na ko syudad. Atol ta mamuyo dito. Kaya ito man trabaho na ko dito. Kung sabi ako, kapuyag uli-uli din matag weekends. Doon ni makati man ako asawa dito. Paita ini, marang kong single. Maaan kong ritaw in taon. Ni amang ko din sa sugod ang akong pamilya. Dito sa syudad, ako'y pamilya dito. Ako di ay. Kamis dudong. Dili din may pamilya. Babi. Sige na. Sige na. Di ata maglalis na. Kay, para mangyapon. Di magkakabagpapil di. Ikaw man pirmi matuman. Di nila mo dudong. Huwag ako, ato syudad. Magpakabuhing ulit tao. Uy, ayaw pag-atog syudad. Kay ni adin himong pamilya. Luoy kay ka dito. Mo nang ako? Ako ginigiingan akong bana. Nga ayaw gyud ko gipalayo sa kong ginikanan. Bahalag buwag bigbay. Basta kay dool lang gid ko nila. Kay buwag lang tagid ka. Hadlok lagi. Ay, di man sagyog ko mabiya din sa sugod. Duaw o suroy sa syudad hinuon, makahimo ko ana. Pero kung adto gyud ko mapuyo, di ko Dili na ko ikabaylo nga akong kinabuhi din sa probinsya kaysa syudad. Correct. Ay, kanang tuod. Mag-open ako paluwagan. Mo-apil ka? Paluwagan? Usa man na? Hey, dawat-dawat, good. Sinima na ang bula. Na ako'y open nga cash paluwagan. Jewelries paluwagan. Dagan naman ko mga members na gusto mo apil. Ikaw, apil. Ay, di niya ako makabayad, ana. Di lang ko Hala, tag 300 na magod ang simana. Kay, dagan naman mong mga members sa usa ka batch kung mo apil ka. Pasabton ti ka ha. Tingalig ba interest ka? Ako dili ko masugot. Nga mag-apil-apil ka ng dawat-dawat. Huwag ikasiguruan, anak. Ay, ig-agaw ra maguna ko ang handler. Taga din hirasad. Oh, ikaw? Kaya ikaw, di na ka magpapil di. Ikaw di patuman. Di man good. Maminaw man gud ko nimo. Oh, ikaw lagi. Basta ka di gusto mag-apil-apil ka, anak. May Oh. ibang hipuso ng kwarta. Magbulan ako karong Domingo para sa first release. Mag-live ko. Apil sa live ha? Sige. Magpa-load ko og data daan aron maka-join ko sa live. Abil na tong napilian ni mo nga Arios. Kung simba ko ikaw may makadawat karong Domingo, madawat ra dayon nimo ang imong Arios the next day. Kay naara man ni supplier. Ako na lang kuhaon. Ang uban sang items sa members naara man sad. Kung sila say maswertean. Hala, wow! Kanindot! Good luck! Yung nang nabunutan sa first batch jewelries paluwagan o nakuha na akong item. Ni-apil gina ka? Oo. O kakakita ining niya sa akong dunggan. Mabitaw niya akong nadawat. Investment magud ni. Kung wala tayo makuot, maprinda baya ni. Makwarta baya gihapon ni.
sudan. Sige na ang tagbuwad. Anak, sige lang. Kung maswertehan ko karong Domingo, ako'y makadawat. Kay niapil man ko cash paluwagan. Kung maswertehan ko, nya ako'y mabunutan. Mupalit yung tagdaghan kayong baboy o hotdogs. Ay, unya na lang kumakaw na kung makadawat na ka. Uy, pili mahimuy. Bihirnis pagganit to ron. 2 days pa. Una, madomingo. Mantin nila una ta ha. Karong Domingo puhon. Mag-ampo tang makadawat si mama. Aron makapalit na tagbaboy. Nga nung wa man mo pa uli si Bobby karon nga weekend. Overtime pa. O bisag Sabado, padyutihon mo na sila. Alanganin pa man kung mapauli pa siya og Domingo. Sunod si Mana ra siya mapauli. Mauning nang huwam ka na kong kwarta karon kay na-out ka sa budget. Pa, No. Ay, aw iprenda ng imong ariyos aron makakwarta ka. pa, puhon na lang din ako iprinda. Kung wala kilaing paagi pa. Hapit na bitaw sweldo ni Bobby. Ilisan talagi ka. Mubayad ko siguro sa akong dawat. Kay, no pay, no bunot man gud me. Maswertihan di ay ako nabunutan. Unya, di ko makabayad. Mubula man og laingan. Bantay ka man bitaw niya ng imong dawat-dawat, ha? Bantay ka lang yun. Ang ginaganan, Miss Handler, sa dawat-dawat. Ang giunay ko sa akong gigagaw. Uy, batasan. Upalabot sa ubang members ngayang ginaganan. Kadauli na ko. Magsikusog sila mo nga undang na anak. Kay kuyaw ka ng imong gabilan. Kay cash ko na. Binta ka sa jewelries. Kaya kanawat ba ka? Kuya, kwarta. O pa man. Ay. Pilal may imong yatag. Kung pagka pagkadawat. Diyos na na. O na. Niresulta na imong kadanghag. Ay imong katanga. Nagpailan ka. Ay ko hilaki-laki. Ay nagpatawag ako sabi. Maghilag-hila ka. Tungkol sa kinailan ka. Wala kay pauli-pauli si Bobby. Kay padyutiho na kid sila og Sabado. Overtime sad ko na sila permi. Mao nga. Dili na siya makatawag na ako kanunay. Kay makatuog na siya nag-abot niya sa boarding house ni Ingipuyan. Gamay na lang sad kay siya pinadadaan ako kwarta. Naglagot pagkit siya ako. Kining ginagmay niyang pinadadaan ako. Iya man gyud gipatagamba. Ay, wala ko'y mahimuan eh. Ako na lang giniiprindang akong arayos aron makatabang-tabang niya sa gastuhan sa bahay. Oh, unsa man eh. Ako nang bayad sa kung nahuwaman mo pa. Taod-taod sa tong utangan. Pasensya kayo pa ha. Na problema lang gid ko. Oo nga, ako na lang giprindang akong arayos aron makatabang-tabang ko makabayad ako ni Musad. Kay mauhaw na sad ko. Kuhaan ni balik. Kuhaan eh. Ako na lang tong tabang nimo. Basta kay naliksyon ka na, ha? Nailad ka naman sa salbahis na mong igagaw. Kay nisibat na mato nga nakakuha og dakong kwarta. Di pasalig si tiya nimo kay naluoy siya nimo nga data-datahan lang kuno kaniya. Kay nauwaw siya sa gibuhat sa imong igagaw nimo. Pa. Ha? Matatag sa dadma? At tatanay papa? Oh, ato siyang i-surprise. May kwarta magtaparability dito. Yay! Yay! Apas mi ni papa at tumi sa city. Laag mi si mama ni papa.
wa man siya mag-boarding he. Gusto man siya nga magsulo sa kwarto, nga wala siya ka-share. Di man mahimo kay wa may sulo nga kwarto nga bakante. Mao ba? Hain naman ka siya ron mag-boarding house, no? Kana, wa gyud ko mahibaw, anak. Ay, amo magudon ta siyang isurprise ni Tutong. Amo na lang siyang aduon siyang trabahoan. Nakaadto naman ko dito. Mulahos na lang ni si Dudong dito. Dini ka lang una sa my guard, ha? Bawal musud ang bata sa sud. Ako rin maato ni Papa. Kuya ko ni Papa, kuya ko. Akong pagawason si Papa, okay? Ha? Wait ka lang din, ha? Ni-resign man siya, te. Wala mo siya magtrabaho din eh. Sa kabuhan na. Ni-resign? Wa malagi ko mahibaw. Wa masad siya mauli sa amo. Nibalay siya trabaho? Te, masulti lang ko rin mo ha. Kay maluoy ko rin mo. Ni-resign si Kuya Bobby kay nauyab niya ang among kauban nga ninyo sad. O namabdos o si Kuya Bobby ang amahan. O dito nga, dungan sa resign. Na-confirm ginamo nga nagkuyog to si Kuya Bobby o si Cyril. Kay gibiyaan man ni Cyril ng pamilya. Kinuo ko. Kinuo ko pa. Gilayasan mi ni Bobby. Kaluoy in tawag sa akong apo. Nga nabaw sa inyong pag-adto sa syudad. Kay wa niya makita ang iyang amahan. Di na sana ako makontak ang CP ni Bobby. Out of reach na. Gipugos ka man bitaw sa imong bana nga sa syudad nila mo puyo. Wa ka gyud mo sugot. Nagpabilin ka gyud din sa sugod. Ay nagpailad pa gyud ka. Nawagtangan hinuon tag kwarta. Ug naglagot to nimo. O katarungan na ba dahil na kung nasuko siya na ako? Kung naibos siya na ako nga mga bit siya, ubiyaan min niya nga iyang pamilya? Hain naman ang iyang konsensya, anak pa. Ako ang iyang silutan, dili niya iapil ang among anak. Dili niya iapil ang among anak. Ang kunon ko, nagasap ko, kaya nagtuman ko sa akong gusto. Pero dili sab kini makatarungan nun nga mga bit siya, o iya na lang ning biyaan. May anak ni. Bobby, kung hain ka man karon, paramdam lang. Bisag tungod na lang sa bata, may kaakuhan ka sa imong anak. Ayaw og siguro ang buhi ang imong kabit o ang umaabot ninyong anak. Kay may legal kang pamilya nga naghandom sab sa imong tabang. Aron tili mo gapaan. Dini na lang kukutob. More power sa RMN.